Natunulan na og tabang pinansyal ang nagbangutan nga kabanay sa mitaliwan nga si Aldrich Beher, taga Barangay Tisa, Dakbayan sa Sugbo. Kinsa nakabsan sa kinabuhi sa sakit sa baga. Dayag kayo ang kagool ni Catherine Silawan sa pagtaliwan sa iyang amahan nga hangtod karon. Maghuot pa ang iyang dughan sa gibati nga kasakit niini. Naluag-luwagan ang gihambin nga kagool tungod kay ang Brigada Cebu ug ang Wantahana anaaman miduyog sa ilang kagulanan. Labi na ang Brigada Listener nga mipahambit sa ilang grasya ug mitunol gyud og tabang. Padayag ni Catherine niadtong buhi pa ang iyang amahan nga naa pa kini sa tambalanan. Iyang nasabot nga gusto pa unta kining mabuhi ug makasurvive sa maong sakit. Gani nihangyo pa kini kaniya nga magpa-picture nga makita ang iyang sitwasyon nga naa sa hospital. Hinungdan nga naningkamot yun og dangop sa brigada si Catherine aron sa pagpangayo og tabang. Sama sa uban si Catherine nahatagan og pagtagat sa brigadahan Wantahanan og natunulan kini og tabang. Nauna, salamat sa brigada. Ay first time na ko diyan na ngayong tabang. Tabangan ko nila. Ug sa mga listeners, dayan kayo salamat sa inyong tabang. Dako na kayo ng tabang ka na mo. Ang Ginoo na lang mag-igaw ka ninyo. Tanan. Dayan kayo salamat. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.